Maing buntag Pilipinas, maing hapon Texas. So magpadayon tayo soon sa pagbasa sa pulong sa Dios karong adlaw. Duyog ko, kung naa kay Biblia, maayo nga imuhan ng ablihan, no? Aron dili pud na siya agop-upan. Bitaw, kay nindot gyud nga atong ablihan ang pulong sa Ginoo aron atong may baluan ang plano sa Dios alang kanato. So, dili pa ta magsugod o ba ni ko igsoon mag-ampot ta sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Dalaygon og mahimayon ng mga Dios. Salamat kay Lord ining kahigayunan nga maghatag kanamo Lord. Salamat Ginoo ang imong pulong o God. Available kanunay Lord para kanamo o God. And salamat sa pagpahinumdom nga ikaw ang Dios nga labing gamhanan nga naghigugma nga kanamo. Gusto ka sandurot kanamo Lord. Salamat kaayo Ginoo nga ikaw kanunay naga-remind kanamo na kikinahanglan namo nga mulingkod, maminaw, o uraray diha sa imuhang tiilan, o God. Samtang kami magapaminaw sa imong pulong karon, I pray nga imong balang espiritu mamuhat sa mong taliwala, Lord. Mamuhat sa mong matag usa kasing-kasing, maga-transform, Lord, sa mong kasing-kasing, maga-renew sa mong hunahuna, o God. Salamat, Lord, kay ang kabag-uhan, Lord, available diha kanimo, Ginoo. Salamat kay ikaw ang tuburan sa tanan nga mong gikinahanglan. Tanan mga kaayuhan, ikaw ang Dios na tuburan, tanan mga panginahanglan Ginoo, financial man, emotional man, physical man, mental health man, ug labaw sa tanan Ginoo, spiritual health, Lord, ikaw ang tuburan. So Lord, nagaduol kami kanimo karong adlaw, ug nangayo kami kanimo Ginoo, ug panalangin, o God, sa tanang aspeto sa among kinabuhi, Lord. Amo kini itugyan da kanimo, og Lord, ikaw mong ginaaghag nga mamuhat karon samtang kami magatuon sa imong pulong. Ablihi among salabutan, Lord, aron among masabtan ang imong pulong, o God. Og Lord, salamat nga kini among matipigan sa mga matag usa kasing-kasing. Og thank you kayo, Lord, dalaygon ikaw sa walay katapusan, ikaw mong gina-welcome, og ang mong balang espiritu among gina-welcome karon. God, have your way. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. So, igsoon na nata sa chapter 11, no? Unang Samuel, chapter 11. Ingon diri, giuluhan ka ni gilibutan ni Nahas ang Jabes Gilead. Okay. Unya, verse 1, unya si Nahas ang Amonihanon misulong sa Jabes Gilead o gilibutan niya kini. Ang katawhan sa Jabes Gilead nangaliw po kang Nahas. Maghimo intawan kitag kasabutan, unya moalagad kami kanimo. Apan si Nahas miingon kaniya or kanila, makigsabot ako kaninyo sa kondisyon nga lugiton ko ang inyong tuong mata aron maulawan ang tibuok Israel. Oh my. Kuyaw sa iyang kondisyon oy, no? Ang mga pangulo sa Jabes Gilead miingon kaniya, hatagi kami lugway nga 7 ka adlaw aron kami makapahibalo niini sa tibuok Israel. Unya kun wala gani makaluwas kanamo, itahan namo ang among kaugalingong kanimo or kaninyo. Sa pag-abot sa mga sinugo ngadto kang Saul didto sa Gibeah, gipahibalo nila ang katawhan sa giingon ni Nahas ug nanghilak sila pag-ayo. Verse 5, niining higayuna maugayoy pag-abot ni Saul gikan sa uma nga nagsunod sa mga baka ug nangutana siya, nganong nanghilak man ang mga tawo? Busa gisuginlan nila siya sa gibalita sa mga tawo nga gikan sa Jabes Gilead. Og si Saul gigamhan pag-ayo sa espiritu sa Dios. Busa sa pagkadungog niya niining balitaa, nasuko siya pag-ayo. Unya gikuha niya ang 2 ka turong baka ug gitagud-tagod niya kini sa og gipadala ngadto sa tibuok Israel pinaagig mga mensahero ug miingon siya, ang dili mudapig kang Samuel ug kang Saul, tagod-taguron sama niining mga baka. Wow, no? Naisog pag-ayo si Saul og pinaabtik, no? Nasuko siya nga ang iyang pagkasuko igsuon is kanang righteous, no?
Dili nang dautan nga pagkasuko, no? Nasuko siya tungod kay ang mga tao sa Jabes or katong sinahas, no? Sinahas. Mura gusto niya nga daog-daogon ang Israel. Kay kuhaan niya isa ka mata, no? Susuko kaayo si Saul, no? So gigamhan siya sa Ginoo ug naghimo siyang isog, no? Okay, so padayon nato. Ingon diri, unya giabot og dakong kahadlok sa Ginoo ang katawhan ug naghiusa sila paglaban kang Samuel ug kang Saul. Ang katawhan nga natigom ni Saul didto sa Bisek 300,000 ka Israelita ug 30,000 ang gikan sa Juda ug giingnan nila ang mga sinugo. Sultihi ang katawhan sa Jabes Gilead nga ugma sa dili pa moabot ang kaudtuhon luwason sila, no? So nanay ko kanang kaboskog or kaisog ang mga katawhan tungod kay nahadlok sila sa Ginoo. Okay. So sa nasultihan na sila sa mga sinugo bahin niini, ang katawhan sa Jabes Gilead nangalipay pag-ayo. Busa miingon sila kang nahas, ugma itahan namo kaninyo ang among kaugalingon ug kamunay mag-igo kanamo. Wala sila nagsulti, no? Og pagkaugma gibahin ni Saul ang iyang mga tawo sa tulo ka pundok. Ug sa pagkakadlawon giatake nila pagkalit ang kampo sa mga Amonihanon, no? Amonihanon ug gipamatay nila ang mga Amonihanon hangtod sa pagkaudto. Ang wala mapatay nagkatibulaag pagpanagan ug walay bisan duha kanila nga nagkauban. Verse 12. Unya ang katawhan miingon kang Samuel, kinsa man kadtong nag-ingon maghari ba di ay si Saul kanato? Ato silang ipakuha aron atong patyon. Apan miingon si Saul, walay tawong patyon karon kay niining adlaw giluwas sa Ginoo ang Israel. Amen. Hallelujah. Niining adlaw giluwas sa Ginoo ang Israel. Thank you, Jesus. Unya si Samuel miingon sa katawhan, mangadto dayon kita sa Gilgal ug didto iproklamar ta pag-usab nga hari si Saul, no? Mao kini ang unang pakiglaban ni Saul sa dihang nahimo na siyang hari igsuon. Busa nangadto sa Gilgal ang katawhan ug didto sa balaang dapit gihimo nila nga hari si Saul. Didto naghalad sila og mga hayop og mga halad alang sa kalinaw. Si Saul ug ang katawhan sa Israel naglipay pag-ayo. Wow, praise the Lord. So ang pagsugod sa iyahang pagkahari igsuon nindot, no? Kay gidihugan siya sa Dios. Gipahimo siyang isog sa Dios. Na siya righteous anger. Lami ang iyang sugod igsuon. So padayon nato ang iyang istorya. Sa chapter 12, no? Napatay higayon. Okay, so chapter 12, giuluhan kinig ang panamilit kang nga mensahe ni Samuel. Okay, so itong tanaw, no? Unsa ni nga chapter bahin sa kinabuhi ni Samuel. Murag, kay tigulang naman siya. Itong baluan unsay nahitabo. Chapter 12, verse 1. Unya, giingnan ni Samuel ang mga Israelita. Gituman ko ang tanan ninyong hangyo og gihatagan ko kamug hari karon ania na sa inyong atubangan ang hari og ania usab ako nga tigulang og giuban na ania usab uban kaninyo ang akong mga anak. Nakig-uban ako kaninyo sukad sa akong pagkabatan-on hangtod karon. Karon sultihi ako sa inyong nahinawayan kanako atubangan sa Ginoo ug sa iyang dinihugang hari. May gikawatan ba ako asno o baka? May gilimbungan ba ako o gidaog-daog? Nagpasuborno ba ako aron pagtulis or pagtuis sa hustisya? Pamatud kung nakabuhat ako niini kay iuli ko kini kaninyo. Sila mitubag, wala mo kami limbungi o tikasi
o daog-dauga ug wala ka magpasuborno. Wow, ang kinabuhi ni Samuel naga-follow gyud siya, no, nagasunod gyud siya sa example or sa balaod sa Dios. Verse 5, o giingnan nila or niya sila, ang Ginoo saksi ingon man ang iyang dinihugan nga wala kamo makakaplag og sayop nga akong nabuhat. Og miingon sila, oo, saksi ang Ginoo. Verse 6, o giingnan ni Samuel ang katawhan, saksi ang Ginoo nga nagpili kang Moises o kang Aaron og nagpagula sa inyong mga katigulangan gikan sa Ehipto. Busa paminaw kamo kay isaysay ko ang tanan nga nahimo sa Ginoo kaninyo og sa inyong katigulangan. Verse 8. Sa pag-adto ni Jacob og sa iyang mga anak sa Ehipto, gidaog-daog sila sa mga Ehiptohanon ug ang inyong katigulangan nagpakitabang sa Ginoo ug gipadala niya si Moises ug si Aaron aron pagluwas kanila ug gipapuyo nila siya or sila dinhi niining dapita. So gisaysay ni Samuel, no, kay kining mga henerasyon nga iyahang naa karon sa iyahang atubangan is mga bag-ong tubo. Okay, verse 9. Apan nalimot sila sa Ginoo nga ilang Dios o gitugyan niya sila ngadto kang Sisira nga pangulo sa kasundaluhan ni Haben nga hari sa Hasor ug ngadto sa mga Pilistihanon ug sa hari sa Moab. Ug nakig-away sila kanila. Unya, nagpakitabang sila sa Ginoo ug miingon, nakasala kami kay gitalikdan namo ang Ginoo ug nag-alagad hinuon kami sa mga Baal ug sa mga Astarte. Luwasa kami karon gikan sa among mga kaaway ug moalagad kami kanimo. Verse 11. O gipadala sa Ginoo si Gideon. Okay, remember kang Gideon? Si Gideon og si Barak, si Hepta og unya ako. O giluwas kamo sa Ginoo og gikan sa inyong mga kaaway nga naglibot kaninyo og nagpuyo kamo karon nga malinawon. Sa diha nga gisulong kamo sa hari sa mga Amonihanon nga si Nahas, miingon kamo kanako, dili kami gusto kanimo. Hari ang among gikinahanglan. Nga unta ang Ginoo nga inyong Dios mauman ang inyong hari. No, murag kuan ni Samuel bagi gisaysay niya unsay sinugdan nga aron mailang ma-trace up ang unsay gihimo sa Dios sukad pa kaniadto hangtod karon sa ilahang henerasyon. Ug given sa atong henerasyon karon igsoon, makarelate ta, no, ang Ginoo mapinasayloon gayud kanunay sa dihang muduol ta ngadto kaniya. Okay, sama sa Israelita, masayop pud ta, no, natay mga kasaypanan nga nahimo, intentional man or unintentional, no, naatay mga sala nga nahimo batok sa Dios. Og ang gikinahanglan nga moduol gyud ta kaniya. So padayonon nato sa verse 13, og karon ania ang hari nga inyong gipili, siya maoy gipili sa Ginoo. Kon kahadlukan ninyo ang Ginoo og alagaran ug tumanon ninyo ang iyang sugo, ug kon kamo ug ang inyong hari magmasinugtanon sa Ginoo nga inyong Dios, mabulahan gayud kamo, no? Naay blessing, no? Mabulahan. Apan kung dili kamo mamati sa Ginoo ug musupil hinuon kaniya, kastiguhon kamo niya, lakip ang inyong hari. Busa makita ninyo karon ang kahibulungang butang nga himuon sa Dios sa inyong atubangan. Dili ba karon ting-animan sa trigo? Apan niining higayuna hangyoon ko ang Ginoo nga iyang padalugdugon og paulanon aron masayod kamo sa kangilad sa inyong nabuhat nga pagpangayog hari at tubangan sa Ginoo. Wow, no? Busa gisangpit ni Samuel ang Ginoo ug ang Ginoo mipadalugdog og
Mipaulan ni adto gayong adlaw ug ang tanang mga tawo nangahadlok pag-ayo sa Ginoo ug kang Samuel. Wow, imong makita no, grabe ka close si Samuel sa Ginoo. Iyang giingnan ng Ginoo padalugdugon og paulanon. Tubag sa Ginoo diha dayon no? Kay same nga adlaw. Wow. Wow. Wow, Lord. Hallelujah. Kalami sa ilang relasyon. Nga na po doon tatay no? Nga. Duol ba sa Ginoo? Sama kang Samuel. Nga, musulti sa Ginoo. Ito bagon dahil sa Ginoo. Nangandoy ko iksoon nga, masama kang Samuel. Lord. Wow. Kalami, no? Kalami. Lami kay nga na, Lord, Holy Spirit. Thank you. Kay verse 19, ug ang tanang katawhan miingon kang Samuel, pag-ampo in taon sa Ginoo nga imong Dios alang sa imong mga sulugoon, aron dili kami mga matay kay nadungagan namo ang among sala pinaagi sa pagpangayog hari. 20. O giingnan ni Samuel ang katawhan, ayaw kamo kahadlok, bisag nahimo ninyo kining salaa, ayaw kamo pagbiya sa Ginoo, kundili alagari siya sa bug-os ninyong kasing-kasing. So bisan og nakasala sila sa Dios, pero giawhag gyapon sila sa Ginoo nga mga lagad sila sa Dios sa bug-os nilang kasing-kasing. So naagya tay chance igsoon nga kana bitang murag feeling nato nakasala ta sa Ginoo kay na magyud tayo mga makasala magyud ta no. Pero ang awhag sama sa giingon ni Samuel, ayaw pagbiya sa Ginoo, kundili alagari siya sa bug-os mong kasing-kasing. Para ni sa tuhatanan igsoon. No? Dili ta mo biya sa Dios. Bisan og nakasala ta, dili ta mo biya sa Ginoo, kung dili mga tagpasaylo o mga lagad ta sa Ginoo sa bug-os natong kasing-kasing. Hallelujah. Yes, Lord. Okay, verse 21. Ayaw kamo pagbulag kaniya. Ayaw kamo pagbulag kaniya tungod sa mga butang nga walay kapuslanan ug dili makaluwas kaninyo. Kay dili sa likway sa Ginoo ang iyang katawhan tungod sa mahal niyang ngalan, kay gikahimuot sa Ginoo ang paghimo kaninyo nga iyang katawhan. Wow, praise Jesus, no? Gikahimuot sa Ginoo ang paghimo niya sa mga Israelita. Ug ato po ni i-apply sa itong kinabuhi. Gikahimuot sa Ginoo ang paghimo niya kanimo o kanako igsoon. No? So dili kita isalikway sa Dios. Thank you, Lord. 23. Alang kanako dili unta itugot sa Ginoo nga makasala ako batok kaniya pinaagi sa paghunong sa pag-ampo alang kaninyo. Hinuon tudluan ko kamo sa maayo ug matarong nga dalan. Tahura lamang ang Ginoo ug alagari siya sa bug-os ninyong kasing-kasing, kay nakita man ninyo ang mga kahibulungang butang nga iyang gibuhat alang kaninyo. Apan kon magpadayon kamo pagpakasala, mga matay kamo lakip ang inyong hari. Ano? So naagay obedience or disobedience, no? So mutuman ba ta or mudili ba, no? So naay consequence. So maukad to igsuon ang chapter 12, no? Karong adlaw atong nahuman ang chapter 11 ug chapter 12. So atong nakita nga ang Ginoo mahigugmaon sa mga iyang katawhan nga Israel, no? Mahigugmaon pud siya sa ato igsoon. So sa akong gikaingon kaganina, no, nga even though nakasala ang mga Israelita tungod sa ilang pagpangayog hari, no, nga unta ang Ginoo man ang ilang hari, no, pero wala nila na nakita nga ang Ginoo ilang hari. Nangita sila kanang tao gyud, no, so nangayo sila hari. Unya gitagaan sila sa Ginoo ug hari nga si Saul. Apan ingon si Samuel nga kadto dili maayo nga ideya, no? Unya niingon siya, bisan pa man og nakasala sila batok sa Ginoo,
nga dili sila angay nga mobiya sa Ginoo. Hinuon giawhag ni Samuel nga silang tanan mo alagad sa Ginoo sa bug-os nilang kasing-kasing, no? Kay kung mutahod sila sa Ginoo, mga lagad sila sa Ginoo sa bug-os nilang kasing-kasing, ingon diri si Samuel nga sila magmalampuson, no? Sila magmalampuson. Sila i-bless sa Ginoo. So igsoon, I hope nga natay nakuha karong adlaw sa kinabuhi ni Samuel o sa mga Israelita. So I hope nga magkita na usab kita sa sunod higayon. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Daghang salamat.